Gipahigayon ang subang sinugdanan Biyernes sa buntag sa Davao River isip kabahin sa opisyal nga pag-abli sa Kadayawan Festival 2026. Unsa ba ang subang sinugdanan? Atong sayron sa report ni John D. Estaban. Alas 7 sa buntag adlong Biyernes, Agosto 7, gipahigayon ang subang sinugdanan sa Davao River. Ang mga deputy mayor sa 11 ka tribo sa syudad sakay sa bangka nga milawod sa suba ug sila nagtagbo sa Chonco Field. Ang subang sinugdanan usa ka seremonyal nga pasundayag isip kabahin sa opisyal nga pag-abli sa Kadayawan Festival. Apan, unsa ba ang importansya niini sa kultura ug kasaysayan sa syudad? Atong 11 ethno-linguistic groups, diri sila suba nga sinugdanan. So, the Davao River is the river that nurtured our earliest communities in Davao. So, way before Pata na colonized in 1848 to Don Jose Cruz de Oyanguren, naanay trading and social activities nga gahitabo diri sa ato ang river. So ang ato ang mga indigenous people, especially kanang mga bagobo, nag-trade na sila with other ethno-linguistic groups gikan sa lain-lain lugar. Like for example, the Maguindanao from Cotabato, mga sama nato originally from Sulu and Tawi-Tawi ato mga Tausug. So naa na sila trading diri sa ato ang Davao River sa Bukana. So before that, as early as the 11th and 1000s, naala po'y trading na gagahitabo between the early Davaoenos as well as atong mga Chinese brothers, mga Malay, mga Dutch, mga Indian. So, naalay early trade and social activities. Diri po sila sa una, kung gala sila mga importante nga mga meeting, mga intermarriage, kumbaga, or na sila istoryahan sa ilang mga councils, diri sila nga area. Kani from the Bukana going up to the Datubago area, kung asa ang territory ni Datubago atong local na hero. So, this is the river that started it all. Karon pa nabalik ang subang sinugdanan sukad 2019, naundang tungod sa COVID-19 pandemic. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.